Aw di ara. Magandang umaga sa lahat. Bisaning anilan mi kapobre mga kamix vlog. Malipayon mi kay bisan unsa pa namo kapobre. Maosab among kadatu sa among kinabuhi sa kinaon sa matag adlaw. Kay bisan galisud mi. Pero among adlaw-adlaw sudan matag adlaw kay puno sa botamina og sustansya. Labi na og maya-maya. Inyong masudan sa maani. Ahaw sudlot na inyong mata sa kalami og kasustansya ba? Kay lami man ganining isdaa. Pero mas lami pa ko ani niya. Da? Kuyawa. Bitaw mao ni akong kinabuhi diring dapita mga kamoks vlog. Lami kaayo sa pamati matag buntag makatula na og preskong isda gikan sa preskong kadagat-dagatan og sa kinaiyahan. Ang kagutom maoy kanunayng kaaway. Apan sa kasing-kasing nga lig-on og malig-on, ang paglaom mosiga, bisan pa sa kangit-ngit. Ang mga kamot nga nagtrabaho sa adlaw ug gabi, nagpangita og ikapanguha aron mabuhi. Bisan gamay ra, dako ang ilang gugma alang sa pamilya nga ilang gipanalipdan. Dili sila mawad-an sa paglaom, bisan pa sa kalisod nga ilang nasinati. Kayang ilang espiritu lig-on ug malig-on, nagatindog nga lig-on, bisan pa sa pagsuway. Sa ilang mga mata, makita ang paglaom, usa ka paglaom nga musiga sa ilang kinabuhi.